Mayong adlaw sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Diya sa ato ang pagtuon sa pagpamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod.net inubanan sa Klimuaco, Tukod Christian Life Community o sa pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag og pormasyon diha sa sinimana nga Bible study meetings sa mga BCs, magkanalain-lain nga lay organization sa ilang mga household o action group meetings o sa mga nagkalain-lain katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa laiko. Welcome og light them with my word. Nanapod kita sa ikatulong simana sa panahon sa Kwaresma. Kani nga Domingo nga Ebanghelyo gapreparar nato sa Kwaresma o preparar nato sa tawag sa conversion o tawag sa paghinulsol o pagbason sa atong mga kasalanan. So, mo ta sa Gospel, no? In Luke chapter 10, verse 1 to 3. O niadtong tungura, dihay mga tao nga miadto kaniya. Mahitungod sa mga Galileanhon kinsang dugo gisagol ni Pilato sa ilang mga halad inihaw. O si Jesus, mitubag kanila, nagadahom ba kamo nga ang maong mga Galileanhon labi pa ka makasasala kay sa tanan nga mga Galileanhon tungod kay sila nagantos sa ingon? Ingnon ko kamo, dili hinunua gawas kon maghinulsol kamo, kamong tanan, mga matay usab sa ingon. Sa ibuto pasabot. Sa mga nangutana, no, naga-report kaniya si Jesus parte sa massacre sa Galileanhon, parte kang si Pilate iyang gisagol kuno ang dugo sa mga tao nga mga Galileanhon nga naghalad, no, naghalad sa ilang mga halad, no, nga mga nanam, gisagol kuno ang dugo nila nga ilang pagpatay nila, ilang dugo kuno gisagol ni Pilato. Ang intention of the crowd kato nangutana to ask Jesus to explain ngano man nga ang mga tao nag-antos man pinaagi nining mga panghitabo. It was a common place to render people suffering as evidence of their sinfulness, no? Common yung kayo nga tungod sa ilang nagantos man sila, ang ilang pagtuo sa mga katawhan nga tungod sa ilang pagkasasala. But Jesus, no, iyang gi-challenge, no, iyang gihagit kani nga interpretation. Those who were massacred were no more or less sinful than the ones who report the situation to Jesus, no? Mas makasasala pa mo kamo nga ga-report kanako kaysa katong nag-antos nini nga nahiagom sa ilahang kamatayon sa ilang pag-antos. Because Jesus replies that even nining mga kanang grabe gyud nga aksidente or kamatayon o even natural disaster ought not to be interpreted, no, as punishment tungod sa kasalanan, punishment sa Ginoo tungod sila mga makasasala. Also, God rescues us even, no, during the suffering of the Jews, no? Kung may namduman ninyo, the Jews was rescued by God from the slavery of the Pharaoh in Egypt and promised them the land of milk and honey sa Canaan, no? How come nga panison ta sa Ginoo nga ang Ginoo magani
nagrescue magani naghatag sa kaluwasan gikan sa kinaulipnan sa paraon sa Ehipto. This is our first reading kung inyong basahon, no? The people of Israel suffered greatly under the oppressive rule of Egypt for more than 400 years, no? Did they suffer unjustly or was God angry with them? Kay gipanisan sila, gipasuffer sila, ug maayo kay ang Ginoo nasuko sila. God was faithful to these people of Israel, even in the midst of their difficulties and ill treatment by the Egyptian, no? By their masters, nga mga Egyptian kay mga master builder, mo man under man sila. God in His mercy did not forget them nor forsake them. Throughout their long history sa ilahang panaw diha sa ilang pag-antos diha sa paraon sa Ehipto, God made them strong and they grow in number, no, diha sa Ehipto. God listened to their plea for their mercy and freedom, and God raised up even a savior for them. Kinsa may ilang savior? Si Moses, no? Si Moises, whom He taught and tested in the wilderness until he was ready to hear and obey the calling of God. So therefore sila di sa Exodus kananaang hatagan sila kagawasan sa ato ang Ginoo pinaagi sa pag tabang diha si Moises mo'y nag-leader nila sa kagawasan, no? So mupadayon kita diha sa Lucas kapitulo 13 versikulo 4 hangtod sa 5, no? 4 to 5. This is the support his thinking. Jesus comments on another event, no? Bag-ong event. O kadtong napulog 8 ka mga tao nga natumpagan sa tore sa Siloe o nangamatay tungod niini. Nagadahom ba kamo nga sila labaw pa ka malinapason kaysa tanan uban pa nga mga nagapuyo sa Jerusalem? Ingnon ko kamo, dili hinunua, gawas kon maghinulsol kamo, kamong tanan, mga matay usab sa ingon. Even the 18 people, when the tower of Siloam, no? Siloe, natumpag, no? Ay ingna gipanis sila sa Ginoo, no? Yan sila nga mas labaw pa kamo nga makasasala kay katong nangamatay sa kanang 18 kabo, not unless maghinulsol kamo sa inyong kasalanan, no? Jesus says nga ang leksyon dainini is pagrepent, paghinulsol. Otherwise, you will perish as these people did. All are sinful before God and deserving of God punishment. No? Katong dili ka pang hinulsol, dili magrepent and believe in the gospel. No? Dili kay nagsuffer sila, gipanisan sila sa Ginoo, no? Katong panisan sa Ginoo, katong wala maghinulsol, mooy makadawat yun sa kaparutan sa ilahang kinabuhi, no? Kamatayon sa ilahang kalag, dili kay physical death lang sa ilang kalag, kapildihan, paingon yun sila sa impyerno. Sa Lucas kapitulo 13 versikulo 9 hangtod 6 hangtod sa 9, this is the parable of the fig tree that did not bear fruit. Mangutana mo unsa may kanana ang connection ini, no? Kanana ang kapildihan sa ato ang kaulagalingon nga kanang pagantos diha sa kalisod, no? O sa kataladman, aksidente o uban pa, unsa may kalabutan niining lesson or parable of the fig tree. Ngani sa ubang gospel wala ni siya, no? Kang Marcos o kang Juan o
nara ni kang Lucas o kang Mateo, wala ni siya kay dili man siya parable. Diri sa ato parable of the fig tree, no, kang Lucas. Yun siya nga sa verse 6, no? Sa versikulo 6 hangtod sa 9. O gisugilon niya kining usa ka sambingay nga nagaingon, dihay usa ka tawo nga may kahoy nga igira nga gitanom niya sa iyang parasan, o siya miadto sa pagpangitag bunga niini ug wala siya nakaplagan, ug siya miingon sa atiman sa parasan, tan-awa sulod sa tulo ka tuig nakaron ako magaanhian diri sa pagpangitag bunga niining kahoy igira, apan wala ako'y hingkaplagan. Putla kini nganong pausikan paman niini kining yuta nga wala man kani bunga, no? Siya mitubag kaniya, Senyor, pasagdi lang siyang nining tuiga. Usab hangtod sa kapalibutan ko kini kalot o kaabunuhan ko kini. O kon mamunga kini sa sunod tuig, maayo hinuon, apan kung dili man nan putlon mo na lang. So ingon sa amo, no, sa tag-iya. So in connection ngano man nga kanana ang iyahamang gisumpay nini kahoy nga igira, no, parable, no, kay ngano man kung dili ta magrepent day, no, kung dili ta magbasol, maginulsol sa atong mga kasalanan, putlon di kita, no. This is in connection to the drive of repentance, or perish the same fate with those who died in calamities and accident, no. So kung panalitan og dili ka maghinulsol o magbasol, na maparyagib ka to namatay sa kalamidad o sa mga aksidente o uban pang kataladman. So mas may pa maghinulsol, magbasol, o we will turn away from our sinfulness and go to God. So the parable of the fig tree sa igira contrasts the patience and hopefulness of the gardener with the practicality of the property owner. Of course, practical ang property owner. Kaya nga naman, may malag usara kabok nga kanang kahoy nga igira or fig tree, basig daghan ba sila pod, no? Or kita mismo daghan ba ta makasasala, na pila kita makasasala. Ngayon practical kayo ang owner, no, ang atong gausik-usik man lang kanisa kaning yuta, gausik-usik lang sa lugar nining ganana ang atong umahan. Mas may pangatamna natog utro kani, no, tamna natog lain nga tanom kaysa kung na kay pila ka gatos nga kuanday kanana ang fig tree unya walay bunga, usik-usik lang, no, unya api man ba niyo bantayan nimo unya walay bunga, no, usik-usik ba kani tulo ka tuig na walay bunga. May gani ang nabantayan sa ato ang Ginoo sa rakabok, but daghan ba kita nga walay bunga, no, walay mamunga. Mao bitaw ng panahon sa Kwaresma, this season of Lent, na gipangitaan o gipahimangnuan kita, unsa ba gapamunga ba ka na bay bunga ang makuha ang ato ang Ginoo sa imo. So when told to cut down the fig tree because it is not producing fruit, the gardener counsels patience, no. Yun siya nga pasensya lang sa ta, Lord, kay ato sa ning kalutan, atong amumahon, butangan nato og kanana ang fertilizer. Kung mayo pagka kanang sana atiman ini basin og mamunga na ni, no. So kinsa man ni ang kuha nato kanana ang
gahatag nato og gananaang pag-atiman, no? So makita nato ang gatiman nato ang ato ang Ginoo, no? Nakita nato ang gatiman nato ang atong asawa, atong bana, ang atong kaparian, kamadrihan, ato ang igsoon, uban pa. Mo'y nag-abugar nato nga ayaw lang sa putla ni Lord ato sa ning amumahon basig sa sunod tuig mamunga na ni, no? Mo nang throughout the journey to Jerusalem by Jesus, He is teaching about the kingdom of God. Yung siya nga, the kingdom of God is at hand, no? Repent and believe in the gospel. Di kita makaadto sa gingharian sa langit, no? That is why in this parable, we find the image of God's patience and hopefulness as He prepares His kingdom. Ayaw lang sa Ginoo og putla. Kay ako ning atimanon, no? Si Jesus mo'y nag-istorya sa ato ang Ginoo. Ayaw sa kay ato ning amumahon. Ang ato ang mga kaigsuonan, kaygalaan, atong kaparian o ang ato ang mga uban pa nga nag-atiman ka nato mo'y nag-istorya ayaw lang sa, no? God calls us to repent and have faith, and it is within His power to punish us for our failure to turn from our sinfulness. And yet, God makita nato ang Ginoo, He is merciful. Siya merciful. Ang atong ang Ginoong Jesus, He is merciful. Muna nagpasakit diha siya sa cross, no? Hangtod karon nag-atiman siya kanato every time makasala kita. Siya mismo nag-agulo diha sa iyang kamatayon, pag-antos tungod kanato diha sa cross, no? He delays punishment and tends to us, amuma kanato, so that we may kanang bear fruit as He desires from us, no? Iyang gitinguha para kanato. This is our reason for hope. Not only does God refuse to abandon us, He chooses to attend to us even when we show no evidence of His effort. Bisag sa pagpaningkamot na lang sa Ginoo nga luwason kita, paningkamot na lang sa Ginoo nga kita nga maapasan kita sa ato ang kinabuhi. Makita niya diya sa ato nga wala man tay paningkamot. Usa sa paningkamot nga makita sa atong kaugalingon nga wala gyud tay paningkamot, wala effort is that wala man gyud tay abot, no? Sa atong batasan mo ra man gihapon. Wala man ta makita nga nag-ampot, nagsimba ta. This owner of the vineyard and of the fig tree is God. Wala to kibaw nga kaniday ang pasumbingay, ang vineyard and the owner of the fig tree, no? The owner of the vineyard and of the fig tree, or sa gisira, is God. He owns our lives. He owns us. Di ta niya gusto nga pabayaan. Pareha sa mga katawhan sa Israel, yung giluwas sa Ehipto, no? And kinsa niyang fig tree, kita ni mga katawhan sa Ginoo. Kinsa ang nag-atiman ka nato nga nagbutang og fertilizer, bunglay og kanang iyang gihumok ang mga yuta sa palibot para musunog ang tubig kung naay ulan. Kinsa man siya? Ang wine dresser, no? Or vine dresser, or fig tree dresser. Kinsa man? Si Jesus ang atong Ginoo. So the owner of the vineyard has grown tired, no? Has grown tired of looking for fruit from the fig tree and finding none. So every time day nga naay Lent or naay Advent, every time day na ay Kwaresma, mangita siya, asa man imong bunga doy?
Oy, fig tree, asa man imong bunga, no? He decides to uproot the tree. Thus, there will be no more room for another plant than that may bear fruit. Kaya nga naman, gausik-usik lang to sa lugar, no? The chosen people of God were not producing the fruit that God expected. Gusto niya nga ang good news of salvation ipasa na lang sa mga hintilis. No? Kaya nga naman, the chosen people of God, biya ang primero, biya ang mga Hudiyo. No? Ipasa na lang sa mga Gentiles. Kaya nga naman, wala may bunga. No? Wala man, nagpabaya man. Nakita na po mga Gentiles karon nga gipasahan, binunyagan. We are kana ang sacramentalized, binunyagan, but not evangelized. Pila ta kabuk 80% kuno ta nga binunyagan pero wala ma-evangelize kay walay conversion, no? Ingon ang Ginoo, ipasa na lang sa mga pagano, mas may patong walay kuan, walay pagtuo kaysa inyo nga binunyagan. Apan wala man gi-practice ang inyong inyong bunyag nga mga anak maunta mo sa Dios, sa Ginoo, no? Anak maunta mo sa Ginoo, sa Dios, apan wala man inyong pagkaanak kay wala man inyong gi-practice, no? So ang atong vine dresser, ang fig tree dresser nga si Jesus, nagpaluap ka nato karong Kwaresma. Nagpaluap ka nato nga mga fig tree, no? Nga unta ihanap untang tagaan og another year, no? To be spared a little longer. He will redouble ang atong Ginoo. He will redouble his effort to obtain a change or a conversion sa ato ang kaugalingon, no? Kay mo magyapon ni iyang ibuhat kaniadto pang pila na katuigan every year, because God is a merciful God. Ang Ginoo nagpadala kang Hesus kanato ug mao man gyud iyang katuyuan para kita maluwas mo nang gadubli gyud kanunay si Hesus sa iyang pagpaningkamot para kita mabungahon. So, therefore, they will not be converted. Jesus mourns the lack of conversion. Magulanon gayud ang Ginoo. Muna siya naghilak yun dito sa city of Jerusalem. Makita nimo sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 41 sa hantod sa 44. Gahilak yun ang Ginoo. Nakita niya ang Jerusalem, ang city of Jerusalem, nga wala gyud bunga nga mga katawahan sa Diyos, the people of God. So ang Kwaresma is like that of more time for us to respond. More time, no? Taganti kita og daghan nga panahon for us to respond to God's call to fulfill the intended purpose para kita mabungahon. So that the question to ponder over is that, are you taking time to be with God in prayer during this Lenten season? Are we really serious in our prayer? Or are we just doing okay? Just like for the rest of the year, okay man ko. Okay lang. How is your prayer? Okay lang. How is your relationship with God? Okay lang. Your relationship with one another? Okay lang. How is your prayer life? Okay lang. How is your attendance of the Mass? Okay lang. How is your being a Catholic? Okay lang. But God is calling us in this season of Lent to be serious in our prayer. To be serious in our relationship with God, relationship with one another. Something that we have to think about just during this season of Lent. No?
Jesus gives us a clear warning. Unsay warning niya? Ako nagyung putlon sunod tuig kung dili pag yun mo mamunga. No? Muna na si Jesus siya nga ato sa ning tagaan o kuan kanang basukan sa nato ni para makasulod ang tubig sa ulan o butangan nato fertilizer. But He is also warning, and God is warning us in this season of Lent to take responsibility for our action and choices, no? O ato ang kanang pagabuhaton and put an end sa ato ang mga kasalanan and put an end sa ato ang favorito kay mga kasalanan, sa atong gihambin nga mga kasalanan, no? Ning gikubala na kita sa atong kasalanan mo nang wala kitay bunga, no? Kasalanan nga nagbuhat kanato kamatayon, no? Kamatayon sa ato ang kinabuhi. Unsa man day og wala kay kuan, wala kay bunga, simpre patay ka man. Magunsa man ang usa ka tanong nga walay bunga, patay. Kay wa may muhang ikahatag sa uban. No? Magunsa man ang atong relasyon sa banag asawa o wala diha ang atong improvement sa atong relasyon, no? Ang pagkigugma, pagsabot sa isig usa, ang kalinaw diha sa ato ang relasyon, no? Ang panagsinabtanay. Magunsa man og wala ni siya tanan. Abot sa balay dili mo magkinagdanay. No? Worse, o dili mo kananaang magdulog na, no? Separate na inyong kwarto, na patay ang relasyon, na walay bunga ang ato ang igira, ang atong fig tree. Magunsa man wala na nato optima na ato mga kabataan. No? Patay. Kung sa'yo may sagputanan sa mga bata nga wala matima. Mutuo ka nga ang usa ka igira mamunga o mabungahon o dili nimo basukan o dili nimo atimanon sa iyahang kanana abono, no? Abono sa atong relasyon, wala gyud may tabo, no? So today ipahimangnuan kita sa ato ang kananaang gospel, sa ato ang kananaang ebanghelyo, no? Ngano mangutana man mo nako nga kananaang ang nahitabo sa ingon si Jesus, nahitabo sa kataladman, sa kamatayon sa mga tao tungod sa accident. Kato silang mga tawanang gipanghimaraot kato, mga worse kato mga tao kay makasasala to, kay mo na nang gipanis sila sa Ginoo. Dili ka na mao ang pagtuon ninyo. Kung sa man unay kataladman moabot sa inyo, gipanis mo sa Ginoo. Dili. Ang worst nga punishment moabot, ikaw nga imong kaugalingon, walay imong gibuhat sa imong kinabuhi. Ikaw mo'y nagpatay sa imong kaugalingon. Ikaw mo'y naghatag og imbis og grasya sa imong kaugalingong kinabuhi. Ikaw mo'y naghatag og disgrasya sa imuhang kinabuhi kay walay imong gibuhat, walay imong gibuhat nga tubag sa Ginoo para mabungahon kita sa ato ang kinabuhi. Ikaw mo'y nag-destroy, nagdaot sa imong spiritual life. In this season of Lent, we call to action and ask the grace of repentance and healing of our spiritual life. Maybe you have not asked for it from God. Pagpangayog tabang, kunay ato ang kalisdanan sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Basin o wala kita makapangayo sa ato ang Ginoo o grasya, no? Padayon kita og dili na mangayo og grasya sa ato ang kinabuhi na disgrasya gyud.
ikaw mo'y nakaingon niya na, brothers and sisters, dili ang Ginoo. Salamat kayo og mayong gabi sa tanan. Sa sunod na pud sa atong hugna sa ato ang light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Don't forget to like, watch, and subscribe para makapadayon ta